siya sa Japon nga siya kauban na to, no? Iningtak na magapadayon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo samtang na pay panahon. Wabot ang tak na mawad argyot ang panahon. Kay dunay gisulti diri gisulat diri nga moabot jud ang time nga di mawala na niya ang dili hingpit baka nang dili nga to hingpit nga gibuhat gani usay masayo kung kita. Nung nahibaw gyud ang Ginoo na bisan kang David no nasayo gyud ang Ginoo nga si David is unod lang, unod a frame, ayang frame daw kuno ba ingon niya is a place kanang unod lang mo na nga masayop gyud lisod kayo dalo niya atong kinabuhi is kalibutan ug gana sa Ginoo manang gingon maglugos maglisod po ko pag-explicar ninyo tama gitong gingon sa pulong sa Ginoo. Hard to explain and hard to understand, no? Lisod yun ni ipasabot o lisod po ni sabton. Pero samtang adunay na isulat, muna ito ang pagkatumangon. Bawagitan ang niingon si Apostol Pablo, bulahan ang nagapadayon sa pagsusi ining balaan kasulatan aron iyang buhaton. Bulahan na. Unya niingon siya, ang dili mo padayon mo nang tinunglo. Ang dili mo kumpirma ini pulong sa Ginoo kaniadto pa basta dili gani sila mangita sa pulong kung unsay gisugo sa Ginoo mo nang gingon matinunglo sila mao bitaw kung ang panahon sa mga Hudiyo, no? Grabe kayo ang celebration sa Hudiyo, labi na moabot na ang time sa ilahang kagawasan sa Holocaust, no? Naana sila celebration nga din mutingog na gani na ang kampana nga din mo kadto ang celebration nga sila nakaligtas sa Holocaust bisan asa sila dapat bisan pag nasa ato muhunong yun na sila bisan nasa dalan manaog na sila mo na ako nakita sa sa komento nila, no? Sa dalan manaog na sila kay sa takna nga motingog na kay daghang may bill nga kadto mo to ilang pagpasalamat nga sila gayon nakaikya sa Holocaust kay ang Holocaust although wa nila na damha sa diha nga natapos na si Jesus Christ ug hangtod si Apostol Pablo nagtuo sila nga ang mga gipropesiya sa ilaha kaniadto ni Isaiah tanan mga propeta sa mga Israelites sa mga Hudiyo abi nila di may tabo talagsaon lang to mo na nga karon ang Holocaust pinakakuyaw kay na sa ilaha. Muna nga ang ilahang gibuhat matud pa nila sa sige na kung tanaw di na sila matugot nga mausab sa ilaha. Muna nangandam sila og mga armas. O man na ang ilahang gihimo karon tanawa. Usa sila sa mga pinakakuyaw nga naghimo og armas. Na nagani sila gitawag og kanang kung mahimo kana ilang lugar gamay ra na doon na sila gitawag og payong ba. Nga doon na sila mga anti-missile kung abot man ang mga rocket sa ilaha, mga missile, mga nuclear, na sila pansagang karon. Kanya nagpadayon ng gyapon sila gani ang ilahan ng gituman karon nga matuman tong sugo ni Moses, dili ang sugo ni Jesus Christ. Kaya nga naman daan naman nagiprophecy nga sila against gyud ni Kristo. Kaya nagpabot pa man sila another Messiah. Mo na nga kita karon mo niya nga to ang natun-ana nag-search bito sa inyong pulong sa Ginoo. Because kining pulong sa Ginoo mo niya ang covenant. Saad ba sa Ginoo sa mga tao ba? Kaniadto sa ilaha. Kita wala man ta, wa man tayo labot sa covenant nila. Gani without Christ ta, without God, sa tinuod lang kung basahon. Mo nang dilita angay makapanghambog. Mo nang giingon ni Apostol Pablo ayaw mo panghambog. Ngano man gani ang mga sanga nga tiunay di pamutol unsa ka kita nga gitapot lang mo na nga dili ta angay manghambog kun dili ang ato lang pangitaon kung unsa gyud gisulti sa Ginoo kung ang mga tao nga mga bride ilang na search mo nang gibuhat nag dokumentary kanang dokumentary ba nga bisan sa kinabuhi ni Moses, ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, nakabuhat na gani sila mga video or film ba. Nagbuhat sila og mga panan-awon mahitungod sa ilang kinabuhi pero wa gyud nila nabuhat unsay gisuygo sa Ginoo sa ilaha ni Moses.
wa nila nakaingon ko ba nga wa lang nila nahibaw-an kung unsa gayoy tuyo nganong si Joseph, nganong si kuan ana ba, puro lang noon tama mo pud ilahang nga gipangsulat. O bitanang sa sige na pagtanawa ng abot ng mga life of mga prophets, mga kings, mga kuan atong una, mga kinabuhi sa mga leader atong una nga gigamit sa Ginoo, ila ang nakuha na nasunod, pero ang pulong sa Ginoo nga gidala ato wala nila nakuha. Kay nga naman tama gyud ang kung atong una mo nang giblind sa Ginoo ang tao, dili lang kay giblind kundi gikuha gyud ang memory sa mga buhat sa Ginoo, nga makalimtan sa tao ang buhat sa Ginoo. Mo nang giingon ni King Solomon, yang gihimo beautiful ang tanan. He make all things beautiful. Nya ingon pa niya, he put the word in their heart, sa ilang mga kasing-kasing, but they cannot find the work of God. Dili sila makakaplag sa buhat sa Ginoo kung unsa kayo ang Ginoo. Mo nang hinungdan nga diin ang mga tao ang kamatuoran giprapisi ni biya na sa ilaha. Mo nang hinungdan nagbuhat nga sila kagalingon nila kanang doon na may klaseng righteousness. Ang righteousness nga gibuhat sa Israel ug ang righteousness nga gikan sa Ginoo. Kanang righteousness kang pagkamatarong ba kay tungod ang mga Hudiyo nagbuhat na sila kagalingon righteousness. Mo bitaw na nga din ang Ginoo sa tinuod lang adunay covenant sa tao. Sa tuwa ba? Pakigsaad. Nya mo niya ko isulti nyo last na ning gingon. Mo siguro ning nakaingon Lord mo ning final gyud nga imong gisugo sa tao nga wa lang gyud tanang kuan na gani sa tao, tanang wala niya giri akong wala nila i-regards ba. So kung bagat pa ba matud pa ni David girefuse, gi-forget, gi-forsake, gikalimtan lang nila. Mo bitaw na sa sige na pagbasa tungod niini ako nabasahan mo ni Santog sa akong hunang-huna nga din ang covenant day sa Ginoo ang kalinaw, peace ba peace. Mo na iyang gingon dinhi. Mo bitaw na hinungdan anong ni anhiman si Jesus Christ gipadala sa Ginoo because ang kalibutan nagkagugot. Labi na adunay propesya ni Jesus Christ. Una siya mubalik, there will be a great tribulation. Ngayon sa man ninyo, makabatong ka mo kalinaw anak kung magsugod na na. Mingon ang mga magwawali rapture. Kanang rapture mao kanang pagbalik ni Jesus Christ, ingon pa sa 1 Thessalonians, the Son of Man coming at the clouds. Unya ingon ni Jesus Christ mismo sa Matthew chapter 24 verse 30, ingon pa niya immediately after the great tribulation the Son of Man coming. Asa mag-rapture ana? Mo bitaw na mga tao ron aduna pa gitawag og kalibog. Immediately daw after the great tribulation the Son of Man, diha pa mubalik ang anak sa Dios nga mao si Kristo human sa dakong kagugot. Kaklaro ana sa Matthew 24 unya tuan di mo ng rapture. Kano man aron ingnon nga ang tao magpatuyang sa kalibutan dili maning kamot. Munang tao di maning kamot pagpangalagad sa Ginoo tinuod na kay giprapesi man na nga si Jesus Christ ni anhid dinhi giporsake man gyud si Jesus Christ. Daan na nagiprapesi ni Isaiah nga diin kining anak nga matao dire walay beauty nga ang tao dili gyud maganahan kang Kristo Jesus. Bisan kita kamo labi na mga Gentiles. Kinsa may nagsulti ninyo? Mo bitaw tong naigingon dito sa Old Testament, nakalimot lang to. Who will be sorry for you? Kinsa man daw mangayo og pasaylo sa inyo ha? Nangawala naman ang mga propeta. Nangawala naman ang mga nagdadala sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw tong mga tao sa mga Hudiyo, mga sulat na adto sa ulokos. Kay nga naman wa na may nagsulti. Sa kamatuoran nagbuhat-buhat na lang sila gila hangtod kanato karon. Mo bitaw na ang tanan ni sulat. Mo ni ato ang research kanang scripture, abi nimo unsa nang scripture? Profitable for doctrine. Mo nang gingon ni Jesus Christ,
dido air kamo nagbuhat nga nasalaag mo sa scripture. In the scripture kamo na nasalaag diya sa scripture. Bisan pag nagbasa pero nasalaag. Ito lang daghan ang mga matay. Una-una alam gud nang gianhin ni Jesus Christ nagdala sa kinabuhi. Siya nagpakamatay aron kita dili mamatay kay ang bayad sa sala kamatayon niya ang tanan mga tao nakasalaman. Siya nagbayad. Mo na iyang gianhin dinhi. Nga aron ang tao makabaton og kalinaw kay mo na yung sa datong una pa. Labi na kung dunay mo abot nga great tribulation, maubitan ako gingon padayon lang gyud mo. Ako nagsulti lang ko ini basig mo kalit lang gayud na yang gitawag og distraction kay ingon ni Apostol Pablo sa Thessalonians. Peace and security, suddenly distraction. Kalit lang ang kalaglagan. Mo kalit man lang na. Labi na ani ha, da magani pasalamat sa Ginoo nga adunay pulong sa Ginoo na isulat. Gibilan ta. Pero katong anong panahon, wagay pulong sa Ginoo nga gilunop ang tibuok kalibutan. Wagay nagpasidaan, oy pagbantay mo, pagbag-o motong nangalumos tanan, walo ray na luwas. Matod pa ni Jesus Christ, mausad na ang mahitabo pohon. Ngano man, bisag nanay pulong, bisag nanay mga magwawali, mabita na mga preacher ang teachers. Mga nagwarn na sila. Nagwarning ba? Mabita na ang pulong sa Ginoo is gitawag og trumpet. Tingog ba? Alarm and warning. Manang giingon nga pahinumdom na ni. Ang problema lang ang tao kung wala mawarningan, wala masultihan sa pulong sa Ginoo. Manang giingon ni Apostol Pablo, dili na siya servant. Dili na siya mga lagad. Mabita na nga sa tinuod lang dako ka baga kayo ang pulong sa Ginoo, daghang kayo yang gipanulti. Although mga lain-laing tao nga nagasulti about sa gitawag sugo sa Ginoo, commandment sa Ginoo pero nakalimutan. Pero kining covenant dapat dili nato ni kalimutan. Ang covenant manggod sa Ginoo pakigsaad niya sa tao kay ang tao manggod naa sa kalibutan. Puno sa kagubot. Mao bitaw na nga din si Kristo ni anhi. Kung sa iyang gianhi din matod pa niya sa John chapter 14 verse 18. 18, unya matod pa niya din I will not leave you comfortless. Matod pa niya, dili ta mo biyaan nga walay mananambag ninyo. Nor orphan, kanang dili mo kanang kabaw man ang orphan. Kanang mga bata nasa orphanage. Wala na yung mga ginikanan. Sa verse 27 verse chapter 14 22 diay chapter 14 John chapter 14 verse 22 manang ningon siya, peace I leave with you, my peace I give unto you, not as the world gave it. Mo ni iyang gingon dinhi, mo nang ihatag niya ang kalinaw, mo na ang gi-comfort sa mga tao matod pa ni Jesus Christ kay dili ta niya biyaan nga walay magtambag. Muna adtugid mo sa simbahan kanunay aron mahibaw mo kung unsa nang panahuna manganda mata o dili. Kay nagsaad siya, I will not leave you comfortless. Dili siya gusto pod mahimo kitang orphan. Kanang naata sa orphanage ba mga bata nga mo bitaw nang na-adoption. Pagbalik ni Jesus Christ, i-adapt na ta niya because we are, ingon pa ni Apostol Pablo, mga bastardo mangguta. Anak ta sa gawas. Ano yung bastard? Orphan, bastard, and illegitimate. Dili kita tinuod anak sa Dios. Pero kung mutuo na tayo, ingon ni Jesus Christ, ingon pa niya sa John chapter 12 verse 12 siguro. Basta matod pa niya, as many as receive, He give power to become children of God. Ang tanan, many as believe and receive, kanang nito og nidawat kaniya, hatagan daw na siya gaog nga mahimong anak sa Dios. Mahimong anak sa Dios ba? Muna ang pagbalik ni Kristo, muna nang gitawag og
adoption. Ang tunay gyud nga kita. Karon kita gi-process pa kung kita bagayod ma-adapt pohon. O bitaw na nga din ang pulong sa Ginoo, ang scripture mao kana ang gisulat gyud sa tuwa. Ang covenant of peace mo na giani ni Jesus Christ kay ang tao manggod wa gyud kalinaw. Ang Numbers chapter 25 verse 12 ingon pa ni Moses, ang Ginoo nag-ingon kang Moses, I gave unto him my covenant of peace. Mo na ang peace covenant na kalinaw ba? Mo bitaw na adunay usapod sa adunay offering of peace. Kabaw ba mo nganong naatay offering of peace? Kay gusto sa Ginoo nga kanang imong kalinaw, imong pasalamatan sa Ginoo. Mag-offer ka ba kung na kay peace? Mo na ang tinuod nga atong giani dinhi kinahanglan natay peace offering bilang pasalamat kay nangayo man tag offering of peace. Kay gusto man tag peace, di ba? Mo na nga dili ka ta kapatakag adto sa simbahan nga diin ang regulasyon gyud nila, dunay offering of thanksgiving, dunay offering of peace, dunay po'y offering of sin. Sala ba? Tulo na kabu. Unya gikuha na ng offering of sin kay si Jesus Christ mo na nag-i-offer para sa atong mga sala. So wa na tay sala nga i-offer dito sa simbahan or sa altar. Di na ta magdala kay ngano man ang tanan mo ani sa simbahan di pasaylo na. Kung ikaw nagpakasala mo nang giingon wala pa ka na-repent, wa pa ka nag-usab. Mo na ang gusto sa pulong sa Ginoo ang iyang gitudlo nga din ang dapat ang tao mo ani sa simbahan naghinulsol na. Kung na may sala gamay, mabitan na atong giawit, steadfast love of the Lord, they are new every morning. Ang gugma sa Ginoo, gibag-o kada buntag. Mo na giawit ni Solomon. Mo nang ang Ginoo bisag nakasalata nasayop ta pero ayaw lang ng sala nga ikamatay. Nga diin si Kristo, gipakamatyan na niya ang mga sala ikamatay nato. Doon na may sala, kanang mga taong nakasala, kanang wa pa sila kabalo kung unsay sala. Kanang mga transgression of law. Mo na giingon nga naay sala nga lead not into death. Nga ang tao makasala dili ingon mamatay. Mo bitaw nang ningon siya ikumpisal yun nato tong sala kay ngano he is faithful and just to forgive us. Mo na kani atong mga sala tan-aw nato ni kung unsa mo bitaw nang naay gisulti gisulat na isulat aron dili ta matinunglo aron atong buhaton. Mo gani si Job ang prayer ni Job unsay iyang gingon, sulti ko kung unsay dili nimo gusto aron dili na nako buhaton. Kay kung dili masultihan si Job, iyan ang nabuhat kanunay. O bitaw nang naminaw ta sa pulong sa Ginoo aron dili na nato ni buhaton. Kay once ang pulong nga di masulti nimo, wa ka kabalo, wa kay knowledge, o unsa may mahitabo nimo. Mo ni gingon sa Hosea, my people are destroyed because lack of knowledge. Kay wa man kay balo, wa man sulti sa mga magwawali. Mo na nga pait kay ni mga magwawali sa tinuod lang jud. Mao na bahalag di mo mutuo mutuman basta kumuwali lang ko kay ngano man. Mao man gingon ni Apostol Pablo, dili niya gayud ipakagamay ang pulong sa Ginoo. Wala niya gitawag og kanang di partial. Tanan gisulti bahalag mga suko. Isulti gyud ang tinuod aron dili paninglo na magwawali. Kay ingon ni Ezekiel, ang mga dugo sa mga tao diya paninglo sa mga shepherd, sa mga magbalantay. Kung dili gani na mga luwas ang mga tao kay wa sultihi sa tinuod lang ang mga magwawali di gyud maluwas. Mao man nagsulat, mao na tinuod. Uldo murag makaingon gyud ka sakit man tuod pero that is written. Mao na yang gingon diri sa Ezekiel chapter 34 verse 25. And I will make with them a covenant of peace, and will cause the evil beast to cease out of the land, and they shall dwell safely in the wilderness,
and sleep in the woods. Matod pa niya, akong buhaton ang mga pakigsaad sa kalinaw, aron ang hinungdan nga din ang mga daotan nga mga mapintas mahunong diya sa yuta. O sila magpuyo nga malinawon safely in the wilderness diya sa kamingawan, o matulog sila diya sa mga kakahuyan. Muna buot pasabot ni Ezekiel ang gisulti sa Ginoo, kung dili nimo ni masabtan nga matod pa niya kanang safely in the wilderness. Safety kayo ka kung naa ka sa kamingawan. Kanang ikaw ra gani kusa. Mo bitan nang gitawag ermitanyo kato akong papa ba. Mo gina sige siya sa sulti. Matod pa niya mas maayo gyud lang magpuyo tag bukid, no? Kay para di ta kasala. Kay mingaw man dito, wa may kuan dito mga samot, walay mga tentasyon. Pero ako siyang gignan, maumalang gyapon pa. Di may bawaan kung naa ba kay sala o wala. Kay kadto ako papa mo tuto sa panahon nga nagpastor ko. Maminaw dito sa ako ang mga gitawag mga tambag. Pero atong unang panahon dili pa gyud ko ingon gitagaan sa Ginoo kanang tanan gani nga mga pulong gyud nga wala pa gyud na buo akong pagtuo sa Ginoo. Gamay pa. Nag-observe pa ko unang gingon. Wala pa ko gamita sa Ginoo kay mao pa punta akong prayer nga Lord gamita ko sa dili pa ta mo balik. Mao na ni ang Ginoo apit nang mubalik. Mao na yang gingon kanang wilderness. Mao na ang safety nga lugar sa mga Kristohanon, tinuod nga Kristohanon. Kanang wilderness is a spiritual ni mao ni puli sa paradise nga gipuy-an ni Adan ug ni Eva kung imong sabton, kung imong ning basahon tanan. Ako gusto gani ko maghimo yung taga ng mga sulat nga nganong ang tao di mo tuoy ni, pero kung imong basahon tanan mao dito ang lugar nga paradise nga gipagawa si Adan ug si Eva aron di magpuyo dito. Kay ngano man ang paradise katong Garden of Eden wala na kay buhaton. Matod pa sa Ginoo makaon nimo tanan. Pero ang problema lang kay gibutangan niya duha nga dili niya ipatugot nga kaunon mo niya kay ang tao walang yung plano lang gyapon sa Ginoo aron kay siyempre nagbuhat man siya tao, nagbuhat sa kalibutan, nagbuhat sa tanan. Kinsa man po'y mo puyo ana, mo to nga din plano pud sa Ginoo nga din katong duha ka kahoy nga din ang tao mamili niya kung asa iyang ganahan. Ang natimingan niya plano gyapon sa Ginoo nga ayahang ganahan katong the tree of knowledge kanang kahibalo ba nganong tree of knowledge man aron may baw-an nimo dili lang yung knowledge sa mga butan dis kalibutan. Kanang knowledge nga may baw-an nimo ang Ginoo, kaya ang tao wag gyud kailas sa Ginoo. O gani nga kita abi nimo sa tinuod lang nakaila ba mo sa Ginoo ang inyong nailan gyud sa Ginoo love and mercy. Wag gyud mo kaila nga din ang Ginoo is holy and jealous. Nga mao gini number 1. You cannot serve God because God is jealous. Ngano man kung mga lagad ka wa ka kakabalo nga din ang Ginoo nagsilos dahil sa imo nga din imo ang naong nara sa simbahan pero imo kasing-kasing nga din ang Ginoo nagtuo ka siguro nga ang Ginoo nahimo kay gwapo kag tingog, gwapo kag talent sa Ginoo kay dato ka kay kuan ka pero wa day kabalo sa imong kinabuhi nga din ang Ginoo day nagsilos kay ngano man ang labaw nimo gyud ang imong kabtangan sa kalibutan. Mo bitaw nang niingon ng Ginoo si Jesus Christ mismo, where is your treasure? There your heart may be also. Nadia usab niya kasing-kasing mo bitaw na nga kung atong hunahon himuan ninyong treasure ning pagpangalagad sa Ginoo. Aning pulong ba? It's like a ruby. It's like a gold. Desire it ba? Nag-desire yun mo ng gold, silver, tanang klaseng bato. Mao niya ang wisdom. Mao na gingon ni Solomon. Nag-desire tao. Amot lang kung ang tao nag-desire ba ini. Mao na ang covenant of peace. Nga din, pagkigsaad niya aron maundang ng mga daotan. Diya sa yuta o magpuyot sa safety in the wilderness and sleep in the woods. Kadin makatulog yun ta diya sa kakahuyan. Dahil mga sa kakahuyan. Verse 28.
Sa Ezekiel 34 verse 28, and they shall no more be a prey to the hidden, neither shall be the beast of the land devour them, but they shall dwell safely, and none shall make them afraid. Muna yagingon, aron sila, wala na'y mutukob, wala na'y mu, kuan ba, mu kaon, nga din, mga walay Diyos, hidden, neither shall the beast of the land devour. Nya bisan ka na mga mapintas nga mga mananap na adya sa yuta nga manunukob, hundangon na and they shall dwell, nya sila magpuyo nga safely, and none shall make them afraid. Aron dili na sila mahadlok. Mao na ang covenant sa Ginoo, peace. Peace. Pagbaton mo og peace. Sao man nato na pagbaton og peace. Mo na atong tun-an karon kanay peace manggod. Abi nimo sa tinuod lang. Wala lang mo kibalo nga diin ang kalibutan nato. Duol na lang. Ginoo ra may nasayod ba dili man ang mga tao, ang mga presidente, dili man sila mo gabi kay nag-andam sila mga gitawag og mga armas aron magila. Nya nag-predict sila nga 2025 ha. Remember 2025 magsugod na daw. Na ayaw magtuwa na kaya Ginoo ray nasayod. Hantod nga kita mahimong hingpit kung unsay gipropesiya sa Ginoo, dapat kita aduna natay peace. Peace of life. Nga matod pa niya sa Psalms chapter 70, tingo pa ni David verse 52 and 53. But may his own people to go forth like a sheep, and guided them in the wilderness like a flock. And he led them on safely, so that they feared not, but the sea overwhelmed their enemies. Kundili ang mga dagat lang, maunay mo overwhelm nila kan mga baha, mga tsunami, maura na pahimulos yun nila. Kaya nga naman, maunay gingon ni David, iyang buhato ng mga katauhan, nga muadto siya sama kuno sa karnero nga gigayra niya padulong sa kamingawan. Mga panon. Mo bitaw na ang sulti ni David nga diin kinahanglan mo adto sa wilderness, balik ta sa wilderness kay katong wilderness. Mo to ang puli sa paradise nga diin ang Ginoo nagpakaon sa mga tao. Di ba? Mo to pa ni Jesus Christ nga ang atong mga amahan daw gipakaon sa pagkaon sa mga manulunda. Within pila to ka years dito sila. Mumoto nga wa sila silingan. Although na ay mga tao ginore na ibawa to pero wala gyud naningwa ros pagbungkag kay nga naman dito sa wilderness gipadayag tanan ang mga plano sa Ginoo, pulong sa Ginoo. Mo na ang wilderness is the place nga din kita makabaton og kanang gitawag og safety. Aron di ta mahadlok daw. Muna nga sama daw ta sa karnero, nagigayran daw kuno, padulong sa wilderness, like a flax, ingon nga, mga panon, go forth. Ang iyang people made his own people to go forth like a sheep. Verse 53, and he led them on safely, so that they feared not, aron dili sila mahadlok, sa mga manunukub mo man giingon ni David daw kuno. Mo na ang gisulti sa Ginoo sa iya, mo na gisulat. Kaya ang wilderness is a safe place. Mo na ang safety nga place, pero kanang wilderness is spiritual na. Anong spiritual man ang Ginoo manggod na nagbuot ng lugar na asa. Karon dili sa kalibutan wala na may wilderness, wala nila nakita asa ang wilderness, wala ay dokumento asa ang wilderness. Only God nga kabaluan ang wilderness kay ang Ginoo ray nagdala kanila sa wilderness gikan sa Ehipto padulong sa wilderness gipatilaw gyud sila sa kaayo sa Ginoo nga ang Ginoo maoy magbuot sa ila tanan pero nahimo gyapon silang disobedience, murmurer. Within 40 years daw kuno ang Ginoo naggrave ba, naglagot, nasuko, napungot, ilang gitintal ang Ginoo ngadto sa kamingawan padaan. Muna ang Isaiah chapter 64 verse 10. Matod pa niya,
ni Isaiah, the holy cities are a wilderness. Zion is a wilderness. Jerusalem a desolation. Ang Jerusalem magkatibulaag na. Muna karon ang Jerusalem karon kanang capital city of Israel. At tungo na dili na capital city of Israel kay ngano man na Tel Aviv nya paghuman nga diin si Trump na himong presidente iyahang himo nga din ibalhin nila ang capital city sa Israel dito sa Jerusalem, ibalik niya kay ngano man na desolate man nagkatibulaag ba mo na lain-lain ay tagiya anang gitawag og Jerusalem nga gitukuran sa templo sa Ginoo nga mao kana si Solomon dagani tagiya ana upat ka tagiya ana ambot kining ikaupat ba akong gitan-aw gyud dito sa Jerusalem, sa mapa sa Jerusalem na mga quarter dito, mga gipangpuy-an ba? Islam, Jewish, Christian o katong naapay isa. Isa to nakalimot lang ko ato. Mga pagan siguro to, pagano. Mga awa nagilang Ginoo ba, pero naka-share sila dito kay gibahin man na desolate man gud. Mo nang gingon niya Jerusalem is a desolate, but a holy city is a wilderness. And the Zion is a wilderness. Kabaw mo sa nang Zion? Wala na din sa Bible, wala sa Bible na sa Bible, pero wala na din sa lugar sa kalibutan. Because sa Bible gisulti na niya Zion is the place of worship. Ang tanan mga kasimbahanan mo na gitawag og spiritual Zion. Mga tao na sa sulod diya, matud pa sa mga Hudiyo, sila daw puno ang mga Zionites. Nga nagpalo sa Ginoo nga sila daw ang tao sa Ginoo nga Zionites nga naga-worship sa Ginoo. Ingon pa ni David, Zion is the place of worship. Once nga moadto kag simbahan, that is called Zion. The holy city, that is spiritual wilderness. Mo na giingon ni Isaiah. Mo na ang balaan. So therefore, asa man ang wilderness? Kamingawan nga din walay kalaban. Naa dia ang safety, naa dia ang peace. Sa katao mo bitaw na nga din kita daw ingon ni David ang mga tao daw gilid niya ngadto sa wilderness aron mahimong safety ba. So therefore kita samtang wala pa ta sa wilderness ang Ginoo ra may mudala nato sa wilderness. Ang wilderness mao ni ang giandam sa Ginoo. Revelation chapter 12 verse 14 nganong dal-on nato sa wilderness nga matod pa niya dinhi sa Revelation chapter 12 verse 14. And a woman will give him 2 wings of a great eagle, that she might fly into the wilderness, into her place, where she is nourished for a time and a half of a time, from the face of the serpent. Tawa. Kay diya sa naong sa mapintas nga mananap, maninungdan dalon siya. Kay moabot na gani ang dagway sa mapintas nga mananap. Nga din ang number ini mapintas nga mananap unsa man? 666. Without number you cannot sell. You cannot buy nor buy. Motud pa niya dito. Kay nga naman kuyaw kayo na pag may tabo na. So ang babae gitagaan og duha ka pako aron manlupad kanang pareha sa eagle ba. Aron maka-fly siya ngadto sa wilderness kay ngano man kanang wilderness into her place where she is nourished. Nga din mao na yang lugar nga din siya pakanon. Sulod sa tunga sa panahon, ug tunga-tunga ang panahon. Nga din kining tunga-tunga kung sa semana pa ba pila man ka adlaw ang isa ka semana, 7 ka adlaw tungaon na, 3 adlaw tunga mo ni but pasabot niya ba. Unya matod pa dito, ingon pa niya kaning serpent gitagaan ni og power diri sa kalibutan kay di na magpasakon dito kuno sa Ginoo. Awayon ni Michael, ya di na siya kasulod kay kining si Satanas nga old serpent, the devil is panaraman ni to and fro ni matod pa ni Job sa sulat ni Job niyon sa Ginoo. Sa kakanaog lang ni mo ni gitawag siya accuser, musumbong siya sa Ginoo nga mahitungod sa atong mga gipangbuhat kung kita pinili sa Ginoo, isumbong na niya dito. Kung unsa ba gyud ka katinuod ng alagad sa Ginoo, nya kung mapukan ka, mingon dayon to ang Ginoo.
si Satanas, o tanawara na o. Reverend na ha, pastor na na, Christian na na, dako na nag-amot sa Ginoo. Pero karon, sa isa lang kadakdig, no, magsala ka, mo na nga isumbong dayon ta. Unya sa diya nga inaog na siya, tuwa siya lain tan-awon kadto gayong babae, katong woman ba. Kanang woman mo na si Mary. Kana si Mary mo na gitawag with child, kay ang Revelation nagingon woman with child, nga kanang babae nga diin nanganak ba nga ang mga Kristohanon. Mo na si Kristo gikan kang Mary. Mo ni pasabot sa Revelation. Tagaan na siya great two wings of a great eagle, kanang dako nga eagle. Nga aron makalupad ngadto sa wilderness. Kay mao kana ang lugar nga diin kita pakanon sa diya nga ang six mo ani dinhi. Panambot pasabot nga din kanang wilderness spiritual na ambot pasabot, dili ka na mahadlok mabalaka kay ang Ginoo na maoy magdumala nimo kay naa ka sa gitawag og wilderness. Mo bitaw ni kini ato pagpangalagad is going to wilderness ni. Mo ni ang wilderness makamingawan nga din magpuyo na ta og kalinaw, magsugod og puyo kalinaw, pasagdi na lang mga tao diya nga samok na sila. As long nga din kita dili adunay kalinaw, ayo na mong kabalaka kahadlok. Kay ngano man naman ta sa spiritual wilderness, kanang the place of worship, the Zion. Mo na din ang mga gitawag og samtang ang 66 na adire, pero kita na ata sa wilderness. Mabita na ang Revelation chapter 12. Ato ning basahon ning Revelation chapter 12 ba. Kay kining Revelation gireveal ni mahitabo gyud ni. Kay ang espiritu or manulunda mao gayud ang naghatag ining pulungan ni. Dili propeta, dili. Although gisulat lang ni John D. Beloved, mo na yang gingon sa Revelation chapter 12 verse 1 to 6. And there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun, and the moon under her feet, and upon her head a crown of the 12 stars. Verse 2, and she being with child, cried, traveling in birth and pain to be delivered. And there appeared another wonder in heaven, and behold, a great reed, having a 7 heads, 10 horns, and 7 crowns upon his head. And his tail drew the third part of the star of heaven, and did cast them to the earth. And the dragon stood before the woman, which was ready to be delivered. Nga din ang mga, matod pa niya, delivered for to devour her child as soon as it was born. So diya nga kuno daw luwason na gyon. Muna nga iyahan ng gikuha ng mga anak sa babae nga din. Matod pa niya, gitanaw sa dragon. Matod pa niya, mauna ang iyahang giridihan. Kaka nang gitawag og iyahag yung tintalon. Muna nga, labi na nga hapit na. Sa diya nga moabot ng panahon nga, i-deliver na daw kuno. Kaya nga naman, naasa kasakit sa pag. Matod pa niya, javelin. Matod pa niya sa verse 5, and she brought forth a man child who was to rule all nation with a rod of iron, and her child was caught up into God unto his throne. Nya matod pa niya sa diya nga din siya manganak na nga mao kana ang bata nga murol sa tibok nasod sinaagi sa sungkod nga bakal, ug ang iyang child kuno ang anak niya was caught up into God. Muna na yung sapgawon daw kuno ngadto sa Ginoo unto his throne, dito sa trono sa Ginoo. Wata kabalo asa ni basta ang bot pasabot Greek kung atong sabton sa wilderness ni. Verse 6, and the woman fled into the wilderness, where she had a place prepared of God that they should feed her. There 1,203 days. Kung ato ning kwintahon kining adlaw ni 42 months ni. Nga din ang tao daw kuno nga nataw sa babae, siya pakanon nga din giandaman siya lugar
prepare of God. Mao kana ang wilderness, kita mo nang ayaw mo kadlok nga kining ato ang pagpangalaga so gini mo adto ra gyud ni sa wilderness. In the twinkling of an eye, ilisa naman ni atong lawas. Dili maingon ni mga tuta dito, mga tuta ang Ginoo ray nag-ingon basta naa ta sa wilderness nga ang Ginoo mao ay nagdumala na nato. Nga diin mo kana ang mupakaon nato sulod sa 42 ka bulan. Mao bisan na ang 666 maghari na siya diri sulod sa 42 kabulan, 42. Kaya nga naman, mauna ang iyang pagluto sa mga tao. Nga ang iyang buhaton, pamarkahan niya tanang tao, pasimbaho niya sa iyaha. Unya katong wala kasulod sa wilderness, kaya nga naman, wala gilid. Kita sa tinod ingon ni David, ilid manggutan niya, murag sama tas karnero ilitan niya dito sa wilderness. Kay katong wilderness is a place of safety. Muna ang mga Kristiyanong nangalagad karon di prophecy o gi-reveal yun sa Revelation nga mao nay mahitabo ang mga tao nangalagad moabot ra na ngadto sa wilderness adunay lugar ang Ginoo nagpahalo na nato sa diha nga muanhin na ang mao nang giyong mapintas nga mananap nga wa sila yung buhaton pamalaod niya dili ka kapamalit o kapamaligya kung wala kay marka. Patyon pagyud ka kung ikaw di mo simba niya sa takna nga di naa na may oras nga itong simbaan niya mas kuyaw gyud ang iyang buhaton diri kay ngano man patyon sa panahon nga di dili ka katuman sa iyang kabubuton nga simbahon siya may gani ang Ginoo mo nang Ginoo dugma nato kay di man ta patyon kung di ta kasimba di man ta patyon dayon kung malita di man ta patyon kung masayop ta. Pero kining mapintas nga mananap, muhatag ni og gitawag og rebulto ba? Matod pa diri sa sulat ba kay gibasa ko naman ni tanan tagaan ang matag tao nga diin adunay marka. Kay ngano man namarkahan sila kay wa man sila kasulod sa wilderness. Mo nagingon tagaan sila og marka. Unya kanang marka kuno, mao kana ang papel nila. ID nila aron makapamalit siya o makapamaligya o makatrabaho. Mo nang kadtong mao bitaw nang naigingon pulong alaot tong nahibalo na kaysa taong wala pa nahibalo. Kamo nahibalo na nga mao nay dangatan nato alaot jud mo kung dili ta kasulod sa wilderness. Mo man gingon sa Bible usa pa man inyong pangitaon nga pulong kay klaro man kayo nang giyang diri nga maunta kanang mga tao na natao di sa babae, murul unta na siya. Muna muhari diri ba? So paghari, kung naghari na siya, una matapos ang gitawag o ganang mapintas nga mananap, o kita, isipti sa ta sa Ginoo kanang gitawag og spiritual wilderness kay wala naman ang spiritual wilderness karon. Literal, spiritual na iyang gingon. Sulod sa 203 score days or kung kwentaw na to na 42 months, nya kana 42 months, 3.5 years gid na. And there was war in heaven mo na ni Michael and his angel fought against the dragon and the dragon fought his angels and prevailed not, neither was there a place found anymore in heaven. O dili na ginakadto na ang dragon, di na ginakasulod dito. Mo nang gingon diri sa verse 9, and the dragon was cast out, an old serpent called the devil, the Satan, which deceived the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Uban ang iyang mga manulunda, panglabay sila dis kalibutan. Muna atong bantayanan, there will be a great tribulation. Verse 10, and I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation, and the strength and the kingdom of our God and the power of Christ. For the accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night. Kada adlaw o gabi, adlaw gabi, gi-accuse yun. Tumuna kamo. Kung nagtuo mo mga Kristiyanon mo, niya makasala gani mo, isumbong day na dito sa serpente. Kanang the old serpent ba para tong nagtintal kang Adan, mao kana ang devil, the Satan, the dragon.
puhon mo anhid dinhi. Di na napasakon niya kay mao man itig sumbong. Labi na nga moabot na ang panahon nga ang kaluwasan, strength and the kingdom of our God and the power of Christ for accuser our brethren. For our brethren is cast down, which accuse them for our God day and night. And they overcome him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they love not their lives into death. Tanawa, kinsay maka-overcome daw ini kining mga tao nga diin kanang dalon sa wilderness, katong naka-overcome by the blood of the Lamb, pinaagi sa dugo sa kordero nga mao si Jesucristo, and by the word of their testimony, pinaagi sa pulong sa nahisulat diri nga gitisipay. Wa bitaw ning testimony ni David nganhi sa tuwa. Gipangsulti ba? Ang problema na kung mga Kristiyano wa na sultihan, alaot sila. Mas maayo pa daw. Wa ka nasultihan ingon ni Apostol Pablo kaysa nasultihan ka unya dili ka mangandam o di ka kaandam. Mo na yang gingon ni labi na katong they love not their lives into death, katong wa na higugma sa ilang kinabuhi sa kamatayon. Nahigugma ang kamatayon. Mo na mga tao moingon lang appointed unto man once to die. Wa ka ba kabasa nga ikaw gitawag aron ang imuhang kinabuhi maka-inherit anang eternal life? Predestined na ka, ang tanang tinawag daw predestined to life. Padulong ba sa kinabuhi ba? Maubita nang sulod ta sa dalan nga mahigpit, kay ngano ang dalan mahigpit, kinabuhi na, dili kamatayon. Naman po'y dalan nga sangkad niya padulong sa kamatayon. Mo na ang mga tao na namatay kay diha man diagi. Kaklaro ang gingon ni Jesus Christ. Mabito na ako sa inyo ha, musulti ko kung tinuod, wa man gini nasulti. Dugay na, mabito ko nag-pray, Lord, nga nung ako pa may musulti ni. Mabito na nga din, sa tinuod lang, lahi manggod ang propeta, mo ito nagkaingon ko, nag-isulat, santo sa una na sa sige na pagbasa, lahi manggod sila, kay sila naisulat. Ako, wa man ko naisulat. Ang mga pastor, wa man naisulat. Although dunay gasa daw po no, preacher, teachers. Pero ang problema, ako ba to? Sila ba to? Kami ba to? Kundili, mo na igingon sa pulong sa Ginoo ang nagtuo. Kung ako nagtuo, wherefore ako may muwali. Ang wala nagtuo ay agwali. Mabitaw na ang mga deacons, kanang gitawag daw kuno ang deacon, papiliun daw sa Apostol Pablo, mapili ka gani deacons, 7 ka buok nga deacons, kinahanglan puno sa pagtuo, puno sa espiritu. Kanang espiritu, kanang pagbati nimo ba sa pulong nya imong gituhuan, mo na ang tao nga mahimong deacons. Mahimo kanang nangalagad sa Ginoo, padikon-deacons ka nya di ka mutuo ini pulong isa ka buok. Na di kay malaktawan. Mo na mga nangalagad sa Ginoo. Mo nang gi-reveal sa Revelation, mahitabo gyud na ang naka-overcome sa Lamb. Kato lang ni testimonyo o nito o ining testimony katong the word of their testimony, and they love not their lives into death. Nga kanang mga tao nga di gusto kamatayon. Kung di ka gusto kamatayon, di siyempre mangita yung kag kinabuhi. Kano sa man ka mangita kinabuhi, kanang hapit na hino ka mamatay. Sa wa pa ka namatay, mawabitaw ng gingon sa Ginoo. Remember the Creator in the days of your youth. Sa baskog pa ka, sa ligon pa ka, sa kaya pa nimo, sa makahimo pa ka. Nga naman, unsay gingon ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Wa kay lain masulti, wa gyud koy kalipay sa diha nga moabot na na ang kamatayon. O tinuod yun na, appointed ang tuman once to die. Pero munyani si Kristo, aron paghatag kinabuhi. Maubitan ang nangalagad ta, anang kinabuhi, kay kanang kinabuhi nga itong gilagaran nga gihatag ni Kristo, eternal na ba, hangtod na ulay katupusan, amot kanus na matapos. Forever yun na, everlasting na, eternal na, wala kabalo kanus ang atong kinabuhi diri, naibaw man ta. Ingon ni David, 70-80.
Kung mulungtad pa man galing, mas maayo tang nahadlok siya sa Ginoo. So mo na yang gingon. Matod pa ni Solomon, long life ang long days are in the Lord. Ang taas daw nga kinabuhi ug ang taas nga adlaw naara diha sa Ginoo kay siya ra may makaad. Pero ngawong wa may nitaas kay naisulat man dipili magyud nila ang kamatayon kaysa kinabuhi. Naisulat naman na ato day nang lalison ng gingon sa Ginoo. Ang propesya sa propeta kaniadto na og karon og puhon. Mao bitan nang magbantay ta mangayo ta sa Ginoo nga dili ta mao anang nahisulat. Dili ta apil ba dili ta apil. Mao nang mangayo tag mercy sa Ginoo. Kay ingon ana gyud ang tao kung dili magsalig sa Ginoo, ingon ana gyud ta. Going to death, appointed yun ta. Nya gusto day mo, labi na kanang kamatayon, kabaw mo sa nang kamatayon. Wa ba mo kabalo nang namatay na tong pan? Kung iya siya sa Ginoo, tuwa siya sa bakan ni Abraham. Kung dili siya iya sa Ginoo, tuwa siya sa gamay nga impierno. Karon na sila dito kay mo man gipangutana sa katao diha kay Jesus Christ. Asa daw ang tao sa diha nga mamatay sila. Mo tong gisulti niya ang sambingay ni Jesus Christ about sa dato og si Lazaro. Although wa to nahitabo, pero sambingay to ni Jesus Christ mismo kay nanungutana gituganan. O mo ni dangatan na, wala na ingon nga nagpahulay. Wala na ingon nga hayahay. Natulog lang. Kundili ang daotan nagantos. Pero ang iya sa Ginoo utuwa sa sabakan. Na unsa mo pagkabalo nato nga naa siya sa sabakan ni Abraham. Pero klaro kayo nga din ang mga tao nga nangamatay kung dili iya sa Ginoo tuwa gyud sa mo na ikaw ray nahibaw sa imong kagalingon kung ikaw iya bagyud sa Ginoo dili. Mo na ang wilderness. Mo na ang pagadalan sa Ginoo sa tuwa sa kamingawan. Mo nang gingon ayon nagkabalaka salig lang sa Ginoo kay na iya gingon naalagi ka sa wilderness. Kanang gitawag og kanang spiritual temple ba nga diin ang tao nalibog katong mga Hudiyo parasiyo nga matud pa niya bungkaga na ninyo inyong building kay tukurong ko na sulod sa tulo ka adlaw. Dito nalibog sila nga matud pa gani nila 42 ka tuig nga mo ning gitukod dunya karon bungkagon lang. Unya imo lang tukuron sa tulo ka adlaw wa sila kasabot. Di ba si Kristo na banhaw ini ka tulo ka adlaw? Kaya nga naman, dili buot pasabot sa Ginoo nga ang building nga mao ang church. Kung dili ang tao ba, ang tao banhawon niya. Pagpabautismo mo, pagkasulod sa tulo ka adlaw, mabanhaw mo. Mo nang gingon naa na mo yung new life. Kaya ang tanan kuno na bautismoan gilubong na. Ang wa na bago lubong lang gyapon. Hantod-hantod mo na gitawag og spiritual death. Kaya wa pa man na bago, wa pa man na born again, wa pa man na new creation. O new create. Mo nang gingon ni Isaiah chapter 40 verse 3. Nya kana si Jesus Christ ni ani siya diriya asa siya gikan matud pa niya sa Isaiah chapter 40 verse 3. The voice of him that crieth in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God. Mao na kanang wilderness dito gyud nga gikan. Tawag siya. Andaman nyo ang dalan. Kung atong unaw-naon na prepare the way of the Lord kanang dalan sa Ginoo padulong sa wilderness. Kanang mga baog in the desert make straight. Tulira na ninyo diya sa mga kamingawan kay kana ang highway nga matod pa niya for our God. Kanang dalan ba kining ato ang abi nimo kining dala kaning pagsimba mo maning dalan di ba mo ato ang tagamahan kay nga naman nagsimba ta kay si Kristo atong Dios mo nang giingon sa mga magwawali I am the way, the truth and the life. Unya wa ka kabaw kanang weha na that is wilderness, going to wilderness, highway for our God. Ingo pa ni Isaiah nga kanang tingog nga mao kana si Kristo nagsinggit kay mo ana man diha si Kristo sa inyo ay andam na inyo ang dalan
Kanang mga baog, kanang mga mali, mga hiwi nga mga pagtulunan diyan pagpangalagad sa Ginoo may pasabot. Straight in the desert a highway of our God. Himuha daw ng tulid, straight. Tulira ba? Kay baog man, straight. Prepare the way of the Lord. Ang Malakay chapter 3 verse 1, ingon pa niya, Behold, I will send a messenger, and he shall prepare the way before me, and the Lord, whom ye seek, shall suddenly come to the temple, even the messenger of the covenant, whom ye delight in. Behold, he shall come, saith the Lord of hosts. Muna ayang gingon ni Malakay, muna si Jesus Christ ni Anhi, muna siya ang nagtulid sa dalan, kay siya man ang dalan padung sa langit, siya po'y mutulid na. Kaya nga naman, wa man takabalo sa dalan. Ang ginuura nga mo si Isu Kristo, mo kanay mutulid sa tundalan. Kani si Isu Kristo, mo manipulong. I am the way, I am the bread, I am the light. Kadaghan niya, I am siya tanan. I am the living water. Kung sa paman siya, I am the blood. Mo na ang Ginoo nga mo si Isu Kristo, mo ni mo andam sa tuwa, mo na ang pulong gitudlo sa tuwa aron andamo na tundalan diya sa Ginoo. Kay siya man ang messenger of the covenant of nga din atong gikalipayan nga niani siya. Mo bitaw na nga panahon sa Pasko maglipay ta kay nga naman si Kristo mo anhin na naghatag ng kinabuhi sa mga tao sa Israel. Mo nang gingong gitawag na good tidings to you. Nga naman kay nga naman ang Ginoo nagdalag kahayag, light nga ang tao nga din wala ing gipili darkness, kamatayon, kabaw mo sa ng darkness. The way of peace is a way of a wilderness. Morning yung wilderness is a safe place for the people of God, mo ng safety nga lugar. Jeremiah chapter 9 verse 2. Oh, that I had in the wilderness a lodging place of wayfaring men, that I might have my people, that I might leave my people and go from them. For thee be all adulterous as assembly of the treacherous men. Nganong gihimo ng lodging, kanang gitawag ang wilderness is a lodging place. Kabaw mo sa nang lodging? Anong lodging house ba? Lodging place of a wayfaring, kanang mga nagabaktas ba, naga-travel, magbakasyon ba, maglan lang na sila. Siyempre mangitag yung nag-lodging house, kaya nga no magpahulay sila diha. Kaya siyempre kapoy magpapag-drive, mo nang giingon a wayfaring sa mga tao nagabaktas, kita nagabaktas ta. So asa man ta mo pahulay, mo bitaw na nga kumanita sa simbahan, i-comfort ta sa Ginoo diri. Pahulay sa tadi sa balay sa Ginoo kay baktas na punta gunong kadlaw. Kapoy kayo, hago kayo. Balik ka punta diri mo ni pasabot niya ni Jeremiah. Kanang wilderness like a lodging place na. Kanang lodging is a gitawag og place to live. Kanang lugar nga diin imong puy-an usa. Samtang nagbaktas ka ba? Kita nagbaktas ta padung sa kinabuhi nga walay katapusan. Padung ngadto sa gitawag og end of the world. Nagbaktas ta sa matong buhaton. Mo nang giingong mangita tag lodging house. Aron matod pa niya sa dictionary, lodging, a place to live, a dwelling, puloy-anan. Nga mao kaniya ang pasabot kanang mga kasimbahan. Mo na ang lodging, mo na ang wilderness. A lodging house, kaya ikaw man gud nagkinabuhi sa kalibutan, unong gud kadlaw nang imong gibaktas. Aron mabuhi ka lang sa kalibutan, asa man ka padulong, asa man ka paulay. Mo ni gitawag og kanang wilderness is a lodging. Mo ni giingon ni Jeremiah, a wilderness is a lodging place. Jeremiah chapter 9 verse 2. Ngano man nga muadto ta sa wilderness aron makapahulay ta, that I might leave my people and go from them. Aron biyaan ko ning mga katawhan nga diin matod pa niya dinhi. For they are adulterers, an assembly of treacherous men.
Kabaw mo ng treat serious, mga traidor. Mo man nakakita, wata kabalo kung kinsay mga traidor nato. Basta ang importante ikaw. Inahanglan mo adto gyud ka sa wilderness. Biyaay ning mga bahala na ng mga gitawag ug kanang mga adulterers kanang mananapaw baris kalibutan ka. Abi no ang spiritual adulterers kanang abi no spiritual mangguning pulong sa Ginoo. Kanang gingon binat equally to the unbeliever gani.